Hello mga brad ug sis namo sa Danoiligan, December 17 karon, mao ang amoang sabot nga mag-repack aning 18 kabuok nga Noche Buena packs para sa mga indigent parents o para sa ilang mga anak, no. 30 kabuok loot bags ang amoang gi repack ganina. Dayon, thank you kaayo sa maabtikon kaayo nga Danoiligan Secretary si Sis Eva Jean Cristobal. Then niabot pod si Sis Zayla, no, aron sa pagtabang pod og repack niining ato ang mga loot bags og Noche Buena packs. So ubay-ubay gyud ang amo ang nahimo, no. Kanang tinabangan namo nya gikan ni sa mga nagkalain-lain nga mga donors, mga cashman, ang uban goods. So nangarol po nino nya, salamat kayo sa mga buotan kay mga kauban nga nanabang pag caroling nya. Ubay-ubay gyud po, dako-dako po ang amo ang na agi ato busa nakapalit gyud mi niining mga loot bags o kining pang Noche Buena packs para sa mga parents. So ako ang balikon, daghan kayong salamat sa mga donors, no. Ang anonymous ang uban nagpailapod, ang uban kay mga former official o mga present official sa Pulahan nga mo ang giadtuan. Then wala gyud sad ni hangol sa ilahang mga grasya nga gihatag. So ang schedule sa gift giving sa Danoiligan mao karong December 23 alas 9 sa buntag mi magsugod. Ayan, mahuman mi paniudto, no, kay amo aman pod ni silang tagaan og pack lunch. Dayon, salamat po mi kay si Sayla pod ang magluto og kining sudan og kanon pod. So diri lang sa, no, more updates sa sunod nga higayon. So daghan kay salamat mga brad og sis.